Okay, dito sa atong lapihan ning kadagatan kay mangita tag panudan. Okay, dako diyang dagat karon adlaw no. Basin ay managat diri atong mapalitan og sudan nga kagalaan idugdog ta diri no. Okay, di ay mo niya mong nakitaan dito sa among lapyahan makigsunan uwan-uwan isdang gagmay kigsunan panudan atong prituhon ang uban inununan. Okay, ikasihon nato baron nay kapilian kigsunan no ni dira daya unon diri atong usa pituhon. Okay, salamat kung pagtanaw mao ra ni mo tudaan ng panyudtuha.